lugar na siya, mga to. Unsa man yung styling sirak yan eh. Unsa man yung tramo, magkamupliti mo ko. Siya mo ka to ba? Kuya, wala pa siro ako may solo na niya. Ay mo pliti, man ko. Unsa man kamulitramo, mga. Ahak man yung imobisyo. Agad ala, tora. Agad ala, tora. Parasa mo ka? Naunsa mong tana pa man yung kagpraasa. Musakay ko. Restricto man mo. Dasmagan din karon. Kisog mo nimo. Ali! Kaisog man mo. Sakay raman ko nung ano mo ka. Saan ka? Dito mo kayo kami sakay. Sakay raman ko, ano mo po na ka? Oh. Sakay ka ni. Ay, sakay. Sakay makaka. Sakay lagi ko. Oh. Say mo ka to. Ara! Ani? Ano nga mo? Kaya, kunay mo sa sakyan. Oh! Nana na kali. Naanan ko. Sakay. Asa ba ko kadiri naman ko to? Sakay ka to gamay. Sakay ka balabal. Say mo gamay ba? Ikaw ba yung lugar na siya, mga to. Unsa man yung styling sirak yan eh. Unsa man yung tramo, magkamupliti mo ko. Say mo ka to ba? Ya, ano? Bugi mo. Bugi mo na andan eh. Unsa man lagi? Abante ah. Abante ka. Kuya, wala pa siro ako may solo na niya. Ay mo pliti, man ko. Unsa man kamulitramo, mga. Ahak man yung imobisyo. Agad ala, tora. Agad ala, tora. Noon sa mga. Tramo diya kay mao na ni. Kaya, ito ba niya?